Hala, danay batas pa pag Gabriel. Oh, nyo man niya, bebe Kyrie. Kay. Uy, ginuo ko si Ilia. Tanawa, nangarsa nagbato. Kaya na ko no Shell. Katita. Ha? Katita me. Kita ka na Shell, ha? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Morning guys. Ngantag, pamahaw. At tumigdagat. Yehe. Yes, pamahaw may daan kay mga ligo meron og dagat. Uban mi dato sa mga ijaan nga maligo man sila. Kujogan mi. Mga ligo meron guys sa karing among bawon nga saging han ring ipanagdayaan sa salupin. Salupin dari kubag. Magdaman mi saging guys. Kay medyo nang natay makut-kuot ug ato nas dagat magsamsam kay ketas ni dadang ketas ni magsamsam tag dagat. Nagdang agmig saging. Papa Gabriel nagluto sa Papa Gabriel og ujap, niliprito. Muna yung mga dadaan nga bawon, saging. Ang guwangan ni saging nga guys, muna yung pinagad gahapon. Sa mga tubangan. Nga nila guys, krito, anong di maka tagak-tagak yung zuhang kaldero. Butangan dyan yung salupin, pusto ninyo ning saging. Ang tanawa. Wa siya makatagak-tagak. No. Tao. Ang ipanagad na dali sadlanan kay mazunang na may makut-kuot na tos dagat ba. Parisa ni kinilaw na yan na guys agamang saging isa ka ikubag bitaw arapad ka puno sa ikubag nga dake. Alright, so yan man yung iandam guys kay mazo nang inza inaglarga andam na daan pahungawon kay mabugnaw. Tadan, grabing siksi hagamang bazing gamatoy nagsuot na si izahang pang swimwear. Suot na kim sa izahang pang beach attire. Talikod ba yan saan ba? Whoops! Grabing siksi. Ateng, deng, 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 deng. Tabang. Ginom, bro, bujog. Alang siksi man, guys. Oy, tanawa, guys. Oh, ito, siksi gatang kimi-kimi, oh. Alang siksi oy. Wop. Kaya mamahaw sa mi, guys. Kaya rong na energy. Mahusap mi guys kay naghuman maglarga na mi. Dede na harvest ni Papa Gabriel karon guys. Yeah. Nang na harvest ron nga palit sa og karing taon. Nabili ng makaon. Haman. Dede guys luto na gujap nga nilutong Papa Gabriel. Gujap nga izanggi torta. Mahaw guys, mahaw. Tara mo lami ang tapan halapuan no. Ini sa tortahan pod. Tulari. Namin na. Maho guys. Dili na gamong bating gamay. Tapos kuya Kin to na naguna na to truck. Damig. Ani. Dai agari. O man bit-bit ang kuya Kin. Isang life jacket. Andam na gamang mga noog. Hay Didi. Didi pa ka. Pagsapaw sa kay init. Pagsapaw sa. Nagkanta na kong bibi. Harang idad ag jacket kay manzo nang inza inikuan. Kay arang nang init mag jacket si Ja. Dadan ikaw pa naman ikaw dagto. Kung pink. Dila ko magkaw. Pagkaw uy karang inita. Kalabad sa Kalabad. sa ikaw. Ang sakit na inja mo. Kalabad sa ag init. Gos na imo shades. Okay, tapaw na gamong bajing gamatoy. Excited. Saya kara na. Ay Didi. Di man mukujog si Kuya Gail. Di ka mukujog dyan, sure ka? Oh. Ha? Na, di man dyan mukujog si Kuya guys. Kay init ko no. Ang tama na. Ito na may guys. Naligo na ko na may og dagat. Di na sila, Tidarleta. Grabing bibuhas mga kabataan. Tungko na sila. Te, excited na mga kabataan. Ha? Tapos kimi-kimi. Ang mga way dagat. Arang kaluoy yung taon kay tagsara makangatog dagat. Kondara ati ko nila. Dali na. Kay malarga na. Saan na tag dagat? Grabe ka gentleman nagdagod si Zagkuan lingkuranan. Butangan naglingkuranan aron na lingkurang mga kabataan. Hala. Hello guys. Practice ko sa vlog.
Practice yung vlog guys. Tapos ang gagaw. Ato na yung upload. Ha? Ito, sama-sama kami. Makapagpagugligo guys. Makaligo na po kong dagat po. 2 years na po makaligo dagat. Guys, Kung sa karanong. I'm Silvan Jones. Ha? So guys, ipalo. Kaya Palo si Silvan sa kahit hindi marunong. Pagaw mga ano, bisa berbeda na sila. Mututik po si Jaya muli nga po, mututik po. Guys. Oy, isig po sila. Ha? Muna ko sa drive. Ay, bro buban. Larga nami. Larga nami guys. Luwag ka masaksanan. Ato na kay luwag. Napay pick upon dito no. Napay pick upon. Ala, danay batas pa pag Gabriel. Ano man niya bebe kay Ri? Kay Kay. Ano man ya kay Kay? Ano man nag-cry mo na? Lucky kay Ri. Ano man niya si Mod? Budot-budlot man na si Mod. Yay! Larga na mi! Larga! Larga na mi guys! Manibugsok na ko na may atos dagat! Na mi! Yay! Dagat na mga person! Awin! Ito na mi guys! Larga na guys! Larga na! Chel, happy birthday! Happy birthday ya! Wakadang siya ya. Happy birthday be! Laumas kandiis guys na. Isang birthday ron. Pila na may mong edad? 6? Mong grade 1 na ka? Okay. Ano na? Happy birthday, Chel! Alam mo magkandiis buyag Napag amang batang gamay, naunsa naman nahubog man. Ayo doon, yung hubog. Maluoy ba? Ito nagmotor. Nalubo yung tao, unyag mong batang gamay, natog. Sige. Ano guys? Buha sa mikuan. Nay, mangga. Kay baon ko no. Hala. Sige, nay karton. Kana. Antay day kay. Lah, aku pate. Bawa ka dito? Bali na. Na. Dala. Arang bibuha kay nanguha pa magmangga. Aman. Pag may rugwang na. Uy, lamingan day mangga. Mali na no. Nagkalipan. Dala miss. Pagahat. Ay, bukman. Tagligin. Bukman, me! Dagat pala dito! May dagat! May dagat! No. Kakabato lang karta nila ko dyan. Ha? Kakabato pa, platan ko tertutup karta nila. Kita rin. Kita rata nito unsa. May dagat guys, may dagat. May dagat Ken? May dagat? Abot na mi guys, damis bugnaw si Kay wa mi dato ka. Wa man. Hindi mo na oy. Init si. Bitaw dami dari na punong kay dito sa Bunbun Beach, puno naman og kuan, puno na ridto. So dari mi forward ni Daris. Bugnaw si Pero arang inita pa. Unsa na siguro ning bugnaw mo to slob na tanad to. Ikaw. Imi, excited na ka mo saom? Ha? Excited na ko na sa musam, guys. Na ice cream dai. Uy, nice man dai dani. Naman dai ka nice na naman dai mga resort na, guys. Na guys. Dala miss. Bugnaw si Yeah. Dana mi dares bugnaw si guys. Kaso puro man bato.
Di kadagandagan si Kim Kim. Kadagandagan. Puti. Kinsa may itong uban? Tanda! Nena, ang mga silingan sa puti. Daghan mo? Daghan? Ah. A few moments later. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Yay! Dali! Ilia! Day! Loy! Dali, dali! Ang nga na may paniod to! Niod to! Man! Alam ko Ay, uy! Kamisa man na! Uy, cake! Manggado yung mga cake as life. Gado day? Cake is life. Magkasa... Ban ka! Listen magagianan! Pag sleeper ka! Ka, dali! Uy, ginuo ko sa Ilia. Tanawa, nangarasa nagbato. Kaya na ko no shell. Katita! Ha? Katita me! Kita ka na shell, ha? Kinkin. Nada to. Kaligo na. Ano tulis yun? Nada na. Kadagdag kang maitim. Da, sina nagjakit bitaw na. Ah, ligo na. Me, dali kay me. Dali. Day. Lia. Grabe daghan tao, uy. Datu dapit kay landong man dadto to ah. Tanawa akong gingan mo. Lagi, nindot to ba? Ato ko nami datos jam papa. Ikaw, hawid ati ikaw. Dali tamad kay landong. Ato ko nami dato guys to ah. Panghinay Kim. Hinay sa, kutsa. Wop, boy sus Ginoo. Hinay. Di na ngagaw? Ah. Hinay, careful. Hoy, di aman day dari laming kaliguan di ay. Hinay ha. Oh, wait sa. Oh, what's up? Ah, grabe ka pala. Lain man sila ila. Kimi. Ay, di aman. Di aman bye-bye. Das iba ba? Asa man ka? Dari ka? Ikaw. Hinay. What's up? Sumambak di kulong sa Dari di kulong higagaw. Hinay. Hinay. Kay, delikado. Delikado. Okay. Ayaw ka nga to papa. Uy, kay lahom. Di, pwede kay lahom. Diya. Diri ra ka. Nice man day to. Oh, orang kanay sila kaliguan na to. Sila papag-april. Tara. Oh, mga ukroy na to nagpa. So, balik mi na to. Kay Lisa dari, laom. Ganahan ako tas Kim-Kim. Dari rami. Dari ni guys. Kay Uno na rin. Ay, nga mga kandingan. Ay, ayun na ka. Uno na rin. Uno na rin. Sige. Uno na rin guys. Uno. Uno na rin. Sige. Uy, lamig na lagi. Uy, lamig na lagi. Narupas kami na. Wala himig ka mga kaya na dagang kinasiskin kaya hindi na siya o nindot diri ako sa manak na ay, what? Ay, isda diri. Isda? Isa ba ito? Diri, aha. Ay, ito na
Naka-view dari. Nice kazu. Asilia guys, sapit tingkat to slam. Pero di haramis doon. Swagit si Zaoy. Anja, tagam. Yan, matus dagat. Kapukas nabaw. Nabaw rakataman. Ligo tanin Jo. Hehe. Yung kaligo nas mga kandingan. Yung kaligo nas mga kandingan. Dali na, Kim! Dali na, dali! Dali na! Yay! Hello. Leng! Sambi, Sam! Sam! Namaya tanawon, uy. Naghanay na ngaligo, bibu ba? Sige, Nay. Ito na ko na just bunbun, magkutkot. Ito na bata, bathanginan o batkoan? Bathanginan? Loy, keas bat, uy. Nami nakilawon. Bathanginan, guys, na jong mahanginan mo gamay si Ja. Oo, nami nakilawon. Oo, bathanginan. Ibaba na just tubig, aron din sa mukujub. Kuyos man na upo. Kakuha na silag bat. Maligo. Ya, grabe siksiha ka mong bading gamay. Oh, kaya ato to. Oh, sige Sam, hinay ha. Hinay. Hinay kimi. Yan tagbiko. Anta guys. Gago. Ito ko swimming. Pampain mo rin bunbun. Nahan ko. Nakasan ka? Wasay. Nahan ko. Ganahan ka. Giganahan ko. Lusiga. Sige, kabati. Abang naibi ko. Muli na mi guys. Kay hapon na. Kimi. Madali. Mag-ilis ka na. Ha? Muli na mi. Yuki ko, hibilid. Sige, hindi na pinag. Ayaw. Muli na mi. Galing ko rin ang bagay na ay. Muli na mi. Muli na mi galis siya guys. Tapoy ang mga batang gamay. Muli na guys. Muli na kay hapon na. Hapon na ba din? Hapon na eh. Alas 4 naman siguro ron. Muli na mi. Alas 4. Tanaw po ko sa kamot mo dahil rilo. Haraman, Nana? Nangabilin na ka mga ubang lingkuranan. No. Muli na mi guys. Muli na. Nakainom na ka. Muli na guys. Tumay na. Tumay na agad. Pero may dagat. Uli na may din paligo na kapoy na. Tugo na. Diyan nagkatugo na. Ya? Tugo ng pating gamay. Napag amang laking gamay. Kay. Wala sa pakialam sa palibot. Ay, sa na. Gunit. Gunit. Para ba day series? Mga bata ha, day. Mga bata.
Bukan sa kay ato ikuan. Series. Rambi buha guys pang wala padung uli. Iko na padung na uli. May dagat. May dagat. Parang kaluoy ka tugo na ka. Tugla. Tugla na. Diba? Ano naman mong nose? Nagliko man ang nose. Napaksi ng nose. Nasama ang ilong. Nasa man? Tibugsok sa bunbon. Nados-dos kanina yung ilong sa bunbon. Okay, ambak na ang first batch. Ano guys, naghihapit na rin. Ambak na. Huli na may guys. Enjoy ka, Kim? Tiya, gabing enjoy yung Kim-Kim. Oy, sams dagat. Kura ka mong kuya, waman mo kuzog. Wa man ganahin mo uban.